karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Niliangay mo pala ka si mami ni mo. Basta ako ang kauban. Safe ka, panalibdanti ka. Sa bisan onsang katalagman. Are you sure? Yes, sure na sure. Ikaw ang haras sa pangkasing-kasing. You are my queen. And you are my king. Sarah. Gikunitan magod ni mo akong kamot. Mahilis ko si mong tinanawan, my king. My queen. I love you. Love you too. Sarah. Oh, salamat. Salamat, Sarah. Dili po di kalimod. Bisa nun saan ako glimbong akong kaugalingon. Pero, mupatig babaw pod nga. May luna ka sa heart na ako. Ikaw malusap ako. I hope and pray nga. Seryoso ka. Oh? Sa ibot mong ipasabot. Matod pa nila, kining mga model nga mga lalaki, in every corner, there's a girl. Not me. Kaha? Yes. Ako hinoy angay magpatunog akong kabalaka. Nga naman. Tungod kay ibaw ko mataglakang nimo. Mataglakaw nimo. Musunod ang daghang mga mata sa lalaki nimo. Nagsunod naman ka ha? May daghang mga andoy Mangandoy ka unsa? nga makaisang araw nandito ka sa tabi nila. Ayaw ka pala ka. Tungod kay one-man woman ko. Parehas na. One woman mansad ko. Prangka lang ko ha. Salo sabi ako. Oh? Parehas na. Siloso ko. Magkasinabot tingalit ha. Bakit? Nay, Res, murag kasultiun ka. Kompleto ron imong birthday, no? Kompleto ito. Siya tanaw na ko. Ano man, ha? Awahan, na kay ikaw. Oh, Golden State Warrior. oh, Na ay t-shirt. And then? Buaya ang marka. oh. Karon, may sapatos na ka. Napay check. Kompleto. Si kasing yun ni mo maiwan eh. May na kay sa usa ka tuig ra sa taon eh naunsa. Taraw na ko ni mo buloy, no? Nipurma kang tao. So na unggoy di ko. Lubiha sa na imuha probida. O, inasad ka ayo ka, uy. Ikaw ba? Pasakitan lang ko ni mo makatilaw kasi kung pampangga ri sa amot lang ni mo sa makaingon ikaw. Ulo ko nung hanapin po. Charot, buloy. Lagi. Talaga hugot daang buloy. Ay! Ay, probida sa abi ni mo. Ang imo kagwapa di ba? May ampo ko nang makapili kag lalaki nga mantigong magpangga ug magmahal nimo sama nako. Sama gyud nimo. Just like you. Sure di ho, oy. Pero dapat lang sad, no? Oh. Deserve sad na ako, uy. Pili ati ka nako ba? Grabe na. Wala akong choice. Bugol-bugol. Unsa taon kay? Ha? Grabe, kag sense of humor. Uy, buloy. Abi nimo pili agi taon na makahatag og kalipay nimo ha. Di kay puro sila konsumisyon ha. Ay, may untag makakita kog lalaki. Kasama kang piolo. Atubang ko nimo be, atubang ko be. O naraw. Sama kang piolo, bungol ka. Mao ba? Piolo Mao dito. gyud. Murag para nako, no? Idol gyud nako si Piolo. Wow, idol. Murag
Kabuklan, pare! Muro na yung Idol FM! Piolo, di lang ako magdugay. Nagpaabot na si Mommy na ako, good. Ito, tika. Ayaw na lang, uy. Malangan na ka. Langan ko taon. Samtang ikauban ko ang akong mahal, dili gina ko balihon ang oras. Okay? Basin sa permiro lang ni. Unsa? Ingon ko ani basta magpangga ko. Sa ato pa, naka-experience na day ka nga doon nakigipangga. Buwag na ta. Unsa? Buwag dayon, si Dugayan. Dili ko gusto doon ikabahin. May kahati pala ako sa puso mo eh. Busa buwag. Buwag na ta. Sarah? Ay, gani pagtiyaw na. Ayaw tao, no? Gisultihan na tika, nasalos ako. Pero, wa mo kay nakita nga angay ni mong silusan. O sila tayo magipanulti. Labaw pa to sa doon ako'y makita. Ang hain na to. Kaklaro tayo magisulti. Kato may ingon ka nga. Ingon ko ani, kung magpangga. Ha? Nga sa ato pa, nakaagi na kagbabay nga imong gipangga. Og mao ni imong paagi sa pagpangga. No. Dili ka na mo ibot kay basabot. Uli na ko, Piolo. Og salamat. Okay, sige, arin ako. Ihato ka. No, ayaw na lang. Makahimor ako. Ato na ko. Sarah? Ha? Shit. Ang ni ikasuko ang akong gisulti. Bibuy, sige ko po sawa Alam na ako ko. ni Kukutoy, nayapag naman tingay Utsap ka. na ni. Para kaut-kaut pa rin. No. Ako mag-imo ni kamot kaning para kaut-kaut. Uy, Sara siya ang naglakaw. Naugi kan sa eskalator. Bitaw, no? Asa man na siya? Sugato na to, dali. Dali. Hello, Baloy. Thank you sa invitation, ha. At saan naman ka day? Muli na ko. Ha? Ako umigo si Piolo, asa man? Ayaw na lang, uy. Sige, adios. Arin ako. Happy birthday, Baloy. Asa ako umigo ni ay, ha? Ay. Si Bay Piolo. Tuwa dito, uy. Nagpaabot ninyo. Mauna na lang ko kay nagpaabot na sa akong mami na ko. Ha? Asa man? Asa man, hatod-tato, Riz? Ayaw na lang. Ayaw na ako niyo ihatod. Riz, Sige, adios. Arin ako. Happy birthday, Baloy. Bye! Thank you. Nakalipan ko nga naman tong gibiyaan man. Mo bitaw. Nagali man siya. Bungkoy. Ito lang ko dito sa City Wing. Ato ko magpaabot og taxi. Ay, nag-uwan man di ay. Patay. Ay, lisurang isa kay taxi ani, uy. Yung arong panahon na. Kusog kayong uwan. Hello, Sarah! Ay. Murag samot nga ni daot ang panahon da. Hi, Sarah! Oh, asa na ka? Muli na ka? Robin. Asa sa Piolo? Akong gibiyaan. Mau ba? Muli naman ka no? Ihatod di ka. Kusuging uwan no? Ayaw na lang. Kusog na ang uwan. Mapunan niya ang kakusog sa hangin. Ha? Wa may hangin. Uwan raman. Kusog gani kayo? Muhuros ng hangin. Sige, diha na ka ha, Robin. Isirit man. Ang saan man to? Sirit man to. Ano to, ha? Bitaw, Piolo. Ngano day to, uy? Embarasoon ako. Kay, Kasi nabot nung tami. Break man dayon. Uy! unsa na? Ang buot mo ipasabot nga! Isang adlaw. Kadlaw na pag-ibig. Wa abdi ko sa kauras ang among relasyon. Awagi dayo sa kadlaw. Break dayon. Hala, no? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!